Lah, let's go. Dere, careful na mo dere. Ayy, kadulugon. Sa una kaya raman ako, karon di naman. Di na mada, slide kayo. Loose king gravel food. Itong bubsa ng bangko. Para na kay control. Oh, dulu kay. Sa una mountain bike ni karon di naman ako mada. Wa na salig wa kay loose food kayo ang kuan soil. Dig maglakaw kung in doubt mo. Okay ra ning e-bike kung inyong saka-saka pero gidulog-dulhog pod. Out of control man ka kay wa may traction. Okay ra gid sa mga daredevils, mga downhiller. Kaya ra. Diri minawa tulas no. Paningot sa kagunit eh. Oh. One traction. Oh. One ABS. Imo is balance lang good. Mo slide pud akong likod. Sabot na. Oh. Dulhog. Balag hinay basta sure ball. Woy, hindi na magunit. Way pangos ba? Ako itong journey oh. Gika na ta dito. Dulhog yapon. Basta inana, kay di kay ko mo piansa kay dagko kay bato. Matuhod ka. Before man ko din sikat na trail, ang biker sigin pa diri. Kanyo, nindot na kayo ni. Morning. Doon na lang te. Aw. Dangog yapon pero nindot na. Ang gunit na ang traction. Di pare atong loose na gravel gid ba na. Pati gravel bike. Ungot jud. Lo, butas kahoy yo. Maugan ni hardwood. Hindot kay lamisa ni. Ang gud na yung panglamisa.